Mayong adlaw mga igsoon o welcome nining atong bag-o nga segment sa ato ang programa ang pamalandong sa pulong adlaw-adlaw. O kini bunga kini sa paghangyo sa usa sa atong mga tigpaminaw sa atong Facebook page. O karong adlaw mga igsoon, Oktubre 21, 2022. 29th week in ordinary time. Ang ato mga pagbasa, first reading, gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa Efeso, chapter 4, verses 1 to 6. Unya, Salmo 24, verses 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ug Lucas, chapter 12, 54, 59. Diya sa Ebanghelyo, gikriticize sa Ginoong Jesucristo tungod kay ang mga tao were very weather-wise. Bright kayo mubasa sa panahon, apan minus sa pagbasa sa espirituhanon nga kamatuoran. So they were weather-wise but dull to spiritual realities. Dili nila makita ang mga signo sa gingharian sa Dios. Busa gitawag kini ni Hesus nga tigpakaaron ingnon, kay bisan klaro na kaayo ang mga signo sa gingharian sa Dios pinaagi sa iyang presensya, sa iyang mga gitudlo ug sa mga milagro nga iyang gibuhat, ang mga tao dili gihapon mudawat. So ang challenge mga igsoon is to decide tungod kay ang paghukom tinuod. Kanang di na ta magpaabot nga wala na tay chance nga kay nahukman na ta sa oras sa kamatayon. Unsa man ang desisyon nga buhaton? Ang desisyon nga buhaton nga mudapig kita ni Jesucristo adlaw-adlaw. Ug isalikway nato ang mga butang nga supak sa iyang mga pagtulun-an. Unsaon man, paminaw nato ang iyang tingog diha sa atong konsensya. So kita ang maghukom gayod pinaagi sa pagpaminaw sa atong konsensya kay tingog kana sa Dios diha sa atong kinahanglan. Si San Pablo sa atong first reading nagpahinumdom sa ato ani sa iyang pag-ingon. Ako nga binilanggo tungod kay nag-alagad sa Ginoo, mag-awhag kaninyo sa pagkinabuhi nga angay gayod nga buluhaton sa mga tinawag sa Dios. So mao ni ang behavior nato isip mga Kristiyanos. Tungod kay halapad ang atong pagsabot sa gingharian sa Dios. Siya ang nagbuhat sa tanan bisan ang atong kinaiyahan. Ingon sa atong salmo, sa Ginoo ang yuta ug ang iyang kapuno, ang kalibutan ug sila nga nagpuyo niini. God bless you.